Karon dire naabtan ako si Maria ug si Tisoy. Hala, nag-uban malagi mo lagi. Abi man ako kining kuan mo kanang kalaban. Laban dili amigo man ni. Amigo de mo ron. Tapos Tisoy lo marami. Ay kinahangal. Tisoy, bumbahan mo lagi mo si Maria lagi. Wala ba man? Si senyorita. Ha? Nang laba mag-ayo buhay sa utol. Ala. Imong gibombahan no kay basta di ka pakapundre sa ilahang kuano tubig ano. Grabe. Labag o daghan kay mig bulingon. Ay, Maria, ikaw na tiglaba sa bulingon ni Tisoy di ay? Oh. Apil gani libre. Ala. Ay paminaw. Apil kay libre. Di mo na sa kuan, papa wala. Grabe Tisoy ba? Karon dire mga idol no, naaptan ako si Tisoy og dire si Maria na amiga naman ni day. Oh, labadami. Labang mo. Tisoy, Gani, sagli. mang ikaw tayo mang laba niya pagkahuman. Naaptan man mo si Maria dire po ng laba. Ikaw na rin nagbomba. Ipapil lang ako Papel po ni mo imong brief. Tara, ang brief ni Tisoy dia. Oh, di na ako Ala. makaya. Ala. Sa sunod, away-away, sungog-sungog na po mo siya. Oh. Grabe ni mo Tisoy. Ay, dala ko, pretty sa'yo. Ay, di ba na ako? Di na ako. Sa nag-video na, sa nag-video. Sa nag-video to. Grabe brief ni mo Tisoy. Ay, Nagkuhan man, naatog pilid. grabe Tisoy ba? Video to. Abi na ko Tisoy ba sa kuan, sa kanang inyong kay video-video gani. Maldito ka dili di ay? Puta na siya. Putan kayo? Sa video ra na sa kuhan. Grabe. Maldito, pero sa Si Maria. Imo na po ning sungugon po, kuwaon na po nimo ihang kuan, ihang pagkaon. Oo. Unsaon mo pagkuha daw? Sige, unsaon? Ha? Unsaon? Di ba? Nagkaon siya. Unya, gibuyan niya. Oh. Tanya dire. Unya, naman siya gibuyan dire. O siya kalingis ako Ako. Yo, unsaon? Hindi, Sneak na ko. Anak ko. Kaon na ko. Budagan din ko. mudagal. Unya, pangalan niya. Uy, asa man ako pagkaon. Oh, sige, sample. Nakuhaan ka pagkaon, unsa man imong dagway ano? Unsa man? Mamanya naman dito yan. Patungpong yung taka ni Mami John. Ala! Grabe dagway ni Maria no. Grabe yun. Kapayason kay ba kapayason, dali ra ka mahilak sa Maria. Tinuod na kinabuhi si Tisoy. Buutan ka. Abuotan sa tinuod ay nakinabuhi. Yahay kay Tisoy kay gilabahan ang imong bread. Gisi ra imong bread ay. Dito ko Si Ambret. Gisi ra ang bread ni Tisoy Maria. Si Ambret sa kilid. Sa basi sa paglaba to. Nag-video to. Nag-video. Wala na paglaba to. Nag-video. Ala ang bread ni Tisoy be. Ang bread ni Tisoy. Di ba ako? Ang bread ni Tisoy. Ang bread ni Tisoy. Di ba ako? Lah. Dako asa ang bread ni Tisoy ay. Di ba ako? Hikta siguro mo guma.